Hi guys, for today's ulam, ako among patanaw na gunsang ako ang gi-prepare for lunch. This is pipino. Kuha siyang gibutangan og pepper, salt, and vinegar. So wala ra na ko siya gi-slice so taman-taman no kay ganahan ko gingana ra. Unya maglanlan magani ko na nga walay alam tugtog uy. Unya na ko'y food na ho nga egg and rice. 1 cup para na siya charot no. Murag diet ang babae niya. Human naggama ko og salad nga talong. Nya gitagaan ko jud ko mango. Thank you for cooking. Nya karon mo eat na ko. Thank you Lord for this blessing, Lord. Thank you for the food. I pray na mag-bless ka ng pagkaon na magatag kanan in Jesus name. Amen. So let's eat na guys.